DXDC Radyoman Report. Wala pag ipatuman sa Davao City Water District ng DCWD ang 20% nga aumento sa bill sa tubig alang sa nakaschedule nga second tranche water rate increase karong tuiga. Sa interview sa RMN Davao kang DCWD Deputy Spokesperson Giovanna Cresta Duhay Lungsod, yulat pa sa DCWD ang go signal sa ilang regulating agency nga Local Water Utilities Administration aron hinpit kining maimplementar sa second semester karong tuiga. Napatuman na niadtong 2022 ang unang 30% water rate hike ug karong tuiga 20% samtang 10% sa 2024. Karong tuiga ana sa 178.50 pesos ang singil sa kada unang 10 cubic meters nga consumption. Nauman sa additional 20%, mosaka kini sa 214.20 pesos ug sa 2024 235.60 pesos sumala sa DCWD. Giesplikar ni Duhay Lungsod dugang pondo kini para mapadagan na ang mga proyekto para sa pag-improbar sa linya sa tubig sa syudad. Laon ang third district noon sa madali na kini tungod kay ang kaning 20% manggod na water rate adjustment ako kaay ni siya og tabang para kadtong mga projects na naapa sa pipeline na wali pa nato ma-implementar na supposed to be naka-schedule this year kuha nang ma-implement. Nagahulat lang tano og compensation po sa ato ang financial para mapadaga na ang kanimo o mga proyekto. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years, Radyoman ay ni Ginita, Tatak RMN. Tatak RMN.